kinahanglan mo ang kita kay mo na siyang holy door. Nakuha? Ani niarabay ko ba mo kawadong sa holy door? Okay. Polichante nga straight dito. Sabi na ka? Lara ka? Sa iyang paghanda sa kung kinsa ang akong ikinahanglan. Maumpisa na kinakapos, mamahimo ko itang instrumento sa pagtabang sa atong mga igsuong kapos sa atong komunidad. Kay sila usab ang kanero ni Jesus nga nanginahanglan og pastoral nga pagpakda ug pag-atiman. And we cannot forget the very words of Jesus. Do you love me? Feed my sheep. Gihigugmang pagulimo, pagkanta ang ako karnero. Hinaot ang atong kasing-kasing, dili magpakabutas sa kalisod sa mga kapos o hilang sa kinayaan. Transformation, ang pagbago sa kinabuhi. When Christ is formed in our hearts, the world is changed one soul at a time. Kung si Kristo ang naa sa atong kasing-kasing, dili isod nga ang atong kalibutan magbago one soul at a time. Di ba bino kaayo ang atong nasod karon? Bisan pa kaminaw ka sa Facebook, radyo, TV, ang puros balita, corruption. And as Catholics, we have this great responsibility na mamahimong instrumento sa kapagbuhan sa kalibutan. Remember,
one soul at a time. Dili ginahanglan ang tibuok komunidad ato pagpako. Bisag usa lang ka kalag, one soul at a time. Dapong kailangan magtama sa atong komunidad. Dili na mawala ang paglakong. Siguro may kaiso sa pagkakulong kanihan ko na ako na inahan yung hamon. Do not lose hope. Kaya ang paglakong mag-iwan sa Ginoo, dili kita magyaso. Unsa day yung tojo? Mga riyada. Ha? Mga riyada ganin mga riyada may mga idol. Mga riyada. Isa man ang kupras. Imo. Imo. Ariel. Imo. Ariel mana? Si Ariel nagkuprasan ni guys. Hala, luto na di ay! Hala! Naluto na! Mapila ka ni kasako? Isa. Mga apat. Isa kasako. Apat. Guys, mapadyod ko nakabalik diri guys. Wa na ni sila na vlog at bitang pag-logi niya ni kay. Siyempre taman ta sa line pa na mga trabaho kay munang karon pa pug nato na update ang atong pagkupras guys. Naluto na yung taon pag ano na ho. Mo ni ang kupras guys. Luto na ang kupras guys. Oh. Wala pili-pili ani. No, pili-pili na idol. Dito na. Dito na ni idol, idol. Dito na idol. Dito na ni. May pili-pili pagudon wala oil. Di na mahal, wa na mapugta. Tulor magayon dahil nakasako. Buwi. Sa aking naka-idol oh. Sa akin da kay wala kaming pangbigas mamaya. Ito na pag Tagalog kay Bisaya ni. Why bugas silang ipalit unja guys kay mga pamilyado na ni. Na, kani si Loloy. Kani si Bagyo mas kusog pa ni si Bagyong Undoy. Mura na Bagyo na bisag kanus ang adlaw na. Bagyo ni. Haloy, kasakit ni ato. Ay, waga joy kuan sa ang kahoy sa nag Panglubok sa bag. Dugtugin natin kunin. Way panglubok kunin. og diana si Ariel ang kinakusgang Sige, taman ka. nagkupras karon. Mo pa yung taon ko kabalik kay naman lagi mong kuan sa simbahan. Kuha man ko katekista ni. Pare ka gani. Pare na. Oh, mo na yung ka-partner guys sa atong pag-uma dire sa bukid si Ariel. Suli buko. Panagsara yung taon may ano magkita guys. Kay busy naman na siya perminti god. Siguro yung uban mura magnaardira. So siguro kwarto.
Saloy sa mabaw. Yan saloy. Nadaw ito sa flat control. Pras. Pila. Dahana ra bang nga bunog nga kulay. Para sa kuan. Flat control. Nagtunadaw itong sigig baha sa Manila. Di na ka na makalugwa ang kuan na. Dito tunadaw itong sigig baha, no? Terus pag survey kay wa man day mga kabilya di ang kuan di ay. Ay. Mga bato ra man di ay. Mabato raman nawaman nagkuan. Flood control. Wa man day kabilya. Palpak na ito. Ito. Mga guba sa tubig. Kasi mas Marasar ko no. Sorry. Maragal. Pero gilubog pa ni upak naman sa ini. Pues di ay natin. Ah. 3. Naman ko rin tani. Kanina daan niya. Nagpila pag galon. Duha. Ako'y Nana pag ibuyukan mo bago. naa. Asa siya nakabuyok na nga to. Na. Dapat nga ba nga to. Na. Sali mo puli no. Na. Ambot. Wala. Di naman anggot. Naman taraw na yung puli. Wala si Uga na. Katigong suka. Ay. Katigong ka. Ito na controller mo ko ano. Wala dahil. Isa na lamang na tayo. Witik-witik raman taraw. Ibaligyan na ba yung uban? Ay balik to sa loy. Ah. Kaya balik to sa. Kilo guys, kumalang kilo. Yati, lansang pagkani pinawa. Dali rin. Di pero mirasi ng bidaan. Asa?
sisi. Ang suhod ang lubot. Nasapyot. Liwat na nagtataan. Liwat ang nagpasaan, nasapyot ang lubot. Grabe ko bagyong magsaklit, baka matunga-tunga. Muna yung hawak yung kuan na, hindi ko. Okay guys, humana guys. Ayaw kalimti mag like, comment, and subscribe. Ninhirataman guys. God bless.